Ang sulat ni Pablo alang kang Filemon. Gikan ni Pablo nga gibilanggo tungod kang Kristo Jesus o gikan ni Timoteo nga atong igsuon. Alang kanimo Filemon nga among higala o kauban sa buhat o sa mga magtutuo nga nagtiguman sa imong balay o alang kang Apia nga atong igsuong babae o kang Arkipo nga atong kaubang sundalo. Mainyo ang grasya o kalinaw sa Dios nga atong amahan o sa Ginoong Hesukristo. Ang gugma o pagtuo ni Filemon. Gilakip ko ikaw suon sa matag higayon nga ako magampo o nagpasalamat ako sa akong Dios tungod kanimo. Kay nakabalita ako sa imong gugma sa tanang katauhan sa Dios o sa imong pagtuo sa Ginoong Jesus. Nagampo ako nga ang atong panaghiusa ingon nga mga magtutuo magdugang sa atong pagsabot sa tanang panalangin nga ato diha kang Kristo. Nakalipay og nakadasig pag-ayo kanako ang imong gugma, minahal nga igsuon, tungod kay gidasig mo man ang tanang katauhan sa Dios. Hangyo alang kang Onesimo. Tungod niini nakabaton ako kaisog ingon nga imong igsuon diha kang Kristo aron pagsugo kanimo sa paghimo sa angayng buhaton. Apan tungod sa gugma ako si Pablo ang imbahador ni Kristo Jesus nga gibilanggo karon tungod kaniya. Maghangyo kanimo alang kang Onesimo nga akong anak diha kang Kristo. Nahimo akong amahan niya sa pagtuo samtang gibilanggo ako. Kaniadto wala siya kapuslanan kanimo, apan karon mapuslanon na siya kanimo o kanako. Karon papaulion ko siya kanimo uban sa tibuok kong kasing-kasing. Buot unta ako nga magpabilin siya diri aron makatabang kanako puli kanimo samtang gibilanggo pa ako tungod sa ebanghelyo. Apan, dili ako magbuhat og bisan unsa nga dili nimo uyunan. Busa, dili ko ikaw pugson sa pagtabang kanako kung dili gikan sa imong gawasnong kabubuton. Tingali, nahimulag si Onesimo kanimo sa makadyot aron mahibalik siya kanimo sa dayon. Karon dili na siya ulipon lamang kung dili minahal na nga igsuon diha kang Kristo. Gimahal ko siya og labi pa siyang mahalon mo, ingon nga ulipon og igsuon diha sa Ginoo. Kun giilam mo ako nga imong kauban sa buhat, dawata siya sama ra nga ako ang gidawat nimo. Kun kaniadto nakahimo siyag sayop diha kanimo o nakautang kanimo o bisan unsa, ako lang ang paningli. Ako gayod ang nangunay sa pagsulat ni ining musunod. Ako si Pablo, mubayad gayod kanimo. Dili ako buot nga magpahinumdum kanimo nga utang mo kanako ang imong kinabuhi diha kang Kristo. Busa igsuon, buhata kini alang kanako tungod sa Ginoo og lipaya ako ingon nga imong igsuon diha kang Kristo. Sa pagsulat ko niini, nagsalig ako nga buhaton mo gayod ang labaw pagani sa gihangyo ko kanimo. Andami usab ako glawak nga akong kaabutan kay naglaom ako nga tubagon sa Dios ang inyong mga pag-ampo o mahibalik gayod ako diha kaninyo. Katapusang pangumusta. Nangumusta kaninyo si Epaphras nga gibilanggo uban kanako tungod kang Kristo Jesus. Nangumusta usab ang akong mga katabang nga si Marcos, si Aristarco, si Dimas, ug si Lucas. Maguban kaninyong tanan ang grasya sa Ginoong Hesukristo.